Tidara. Grade. Ay. Kulay na ataw eh. Blow. Nanay silok. Lamus to. Ay. Huwag banit na. Mata ah. Bata? Maday. Lumabigat ah. Awang ko iskwila ti ay. Pagtayo. Awang iskwila ta. Jay. Girangay. Ay. Makiakapan tayo manata may Isupay ah. Aga ana amaw. Tanga. Ay. Dam. Mumbol. Duldog ka. Buwi. Visit kayo. Ay. Sigay. Sige ka. Mapang ka o yun. Ay. Mapapungtok na. Makapungpungtot ako dito. Ay. Sinig ka na ito. Buk mo oh. Impuro. Ay manay. Sinip. Ay. Impo. Oh. Mike. Ay. Sunsunil lapan. Sayang na nagina. Manong. Siting. Ay, siyeten? Wow. Ikatim namin tagtabako. Mali may cut. Ngalong. Impurwak. Ayan. Sayang kailang nga dyan. Para pito to. Sayang. Sayang. Nagina. Sagot ay. Nagpatag kita ba ako na impuryoso? Ay. Nagpatigti. Manupay ko susok, may sako na maun. Napatig kita ba? Nagpapatag kita ba ako? Tinapatig. Tatay. Ay! Ano? Tinapatag. Tatay mo nung katay. Tatay. Ay, kung ano tatay. Tinapatig. Tinapatag. Ay! Nagriga man nito. Hindi, kapay talong susok. Marites. Maritis kayo. Ay! Maday, nibingbeng. Maditan to buy-buyan marites to. Da kayong kakabsat me. Da kayong kakabsat me nga marites. O, kininayaw. Ano na? Ala. Ikatim kami nagsilukin atat na awan buyain dan. Like ka? Ikatikon ti ko ako na. At ikatikon ti. Ikatikon na to ka. Ikatikon. Tigsilok. Tapno. Tapno maimas ti. Ay! Okay, yung minila mo. Nagrigat. Matorok ko na. Nemo ko. May saan. Ay, nasinusunod ko. Abi kami nga, amoy ikatino na. Puro na nakotot ni Kulasa. Nakotot. Wala pa nga nga may nalatod ka na ako namin. Sugar na. Apa niya may? Api kami nga yung apa mo magan tutulog ko na to. Ay, hindi. Hindi, di na mapigilan. Ano, mapipigilan dating niwat ko. Ori ka la. Ori lang tuturnog dating. Ori lang kirim ko na. Terternot kong kamta. Kaso na ba nag-permit na? Ay, Ang tupra? ang tuktok kasi. Ay, May balbalik. ano ba sige natin kamo. Hindi ba? Ay, napangan ni bungbong man. Naray, juga. Porta ka maganser Oh. Anyat kulay ti bagam. Oh. Anyat kulay ti bulong. Green. Oo, porta ka. Anyat kulay ti dara. Grade. Ay. Anyat kulay ti kayo. Brown. Oh, nagbayag may. Brown. Na may bagak nga dagos sumbat nga dagos. Anyat kulay ti kwagarot. Anyat kulay ti bulong. Green. Mawag ka. Ay, green. Anyat kulay na ataw. Blow. Partakan lamit sika. Anyat kulay tutot. Oy, utot brown. Oy, utot brown.
Puraw. Ate Garod, pasintabi po sa mga kumakain. Kanya kulay titake. Green, ada green, ada red, ada brown. Tawa, may salang. May salang. Ada brown. Yellow, orange. Yellow, orange, ada. Ay, Yellow. dalang isip. Kanya kulay tingiping. Brown. Ano ba tak? Kanya kulay ti saba. Nga nalungsot. Nga nalungsot. Brown, lo. Ay, Brown niya, lalo. Kanya kulay ti mangga. Nga naata. green. Green nga. Adyo unid na. Di, green mo, ay yellow Sige green. Garod. Puraw. Unique niya. Kanya kulay ti butig. Bunang, Butig. butig, yellow. Naudi. Nagbaya. Yellow. Kanya kulay ti Ay, langisay! Dagat! Langisay! Apempok ko mo. Ay, nang! Ilaw! Challenge ko kanyang nanay. Nagsauak sa bali ti ibaga, mamutultuladay. Nung kasi mga rekan ibaga nga, nunwang ko nak ti ibaga, nagsabali nga anima, kabalyo kasi no kwa. No, danom ti ibaga mo, basta ibaga kat sa bali nga bagay. Basta madintultuladin ti ibaga. Agong! Agong! Mataranta si ka. To, next. Ulit. Kimbot! Kimuti manok! Manok lang ko ba? Mabalintay ko manok, nangabak ka ko ma. Ipit! Ipit ni Inuang. Ayun na. Amo ano nga gusto ko lang yung Amo baka tultula. Wala na matultuladin di baga. Tumutulad ko ay. Saka! Saka Tinuang. Nayunan namin. Sige, nayunan lang taga-Rodain. Magic! Sarap. Yung may aja mul ulitin kasi lata. Mul ulitin di baga. Galon! Galon Tinuang. Kasi ka. Talaga sila. Pigilam. Pigilan na, pigilan. Kayo. Kayo Tinuang. Ay, kayo Tinuang. Bukel. Salamagi. Oh, very one point. Naglaing ah. Tubog. Tubog Tinuang. Tuloy mo, mahal. Abangan po ang prank natin kay nanay. Sigurado pukaw to ato. Ganito prank punto kanya. Pukaw to ay. Tani, baba. Sige, sige. Tani. Ay, ay. Ay. Wow. Wa ijay. Ito. Ito Ay. Ay. Wa manin. Umawon ba mo? Di manin aniwa ka na. Sige, go. Sige, tani. Titi. Pululo. Ay. Tuladin na yun. Antayan? Anta yan? Ijay. Girang. Ay, mag-ianga girang ay. Girang. Dia bongbong. Aglututin mang. Aglututin. Ay, tawagan tayo gayong isuna. Nilaro na dyan. Kabalyo. Kabalyo po sa. Ay, Nuang. yung. Di man ano, di tala kabalay da. Ay, agara Ay. Sige, punasan tayo na. Tapos na, punasan. Ay, sisi. Ay, magbabay ka. Bye-bye. Bye-bye everyone. Abangan po ang ating prank kay nanay. Ayun, i-prank tayo to ni nanay. Babay ka na, Hindi lang, babay. hey. Ay. O, sige ulit. Bye-bye. I-prank tayo to ni nanay. Bye. Silok-silok. Nanay Ay, Lydia. Nanay Lydia, gayang. Ni nanay Lydia nga. Ay, hindi Lydia. Ni nanay. Lydia. Pag-date.
Ay. Bagtit ka? Oy. Ay. Nanay Lydia nga. Inuling. Ay. Ulit. Abangan ang silok. Ay, ang Ay, silok. abangan yung silok. Ay. Abangan ang video. Ang prank kay nanay nga. Silok. Ay, latag. Ni pay nanay nga. Lydia. Ah. Nga bagtit. Ay. Ana nga bagtit, kakabsat. Ni nanay Lydia nga. Bagtit. Ibagadang to bagtikan. Ni nanay nga. Silok. Ni nanay pay nga. Bagtit. Ay. Sorry. Ay, mati. Ay. Ni nanay nga. Ano na, pasusunak ka dong. Patudot ka. Ni nanay nga. Kig to. Ni nanay nga si. Silok. Ni nanay nga. Bagtit. Ay. Kita ba siya, ay, lukais na mamin to. Nadidi ka nun. Babay garo. Bye-bye. Ano lang sige? Babay kada kayo amin. Sapay kumatang kay ma'am. Sinipa Sinipa na. na. Ay. Sige, kasi babay. Bye-bye. Musip-sipatin Musip-sipatin. Ay. Bye-bye. Babay ka na, babay. Sinipa na. Babay ka na, bye-bye. Yo, bye-bye. Ay. Ay, bye-bye. Bye-bye. Babay na. Bye-bye, Marco. Bye-bye. Ay, oh. Ay. Tinupraan na. Naglagade. Ay. Sige. Sige, akin. Ukininam bingbing! Babay ka na. Bye-bye, Bingbing. Ay. Ang bangbang lo, nga. Ay, nagbangbang lo man ni Bingbing san.